the fighters. Disclaimer. This video is made for entertainment purpose only, it doesn't mean to hurt anyone, and don't... Hala, kagwapo ba nasa umigil, oy, pake, kamatsu ba, oy, ay, ang abs, itpat. Push mid. Tawa, kinsa nakasabig, rampage. Wala ko ato, hindi ka makapatay ato. Like na alam mo, dagan. Urok na sila. Dagan. Push na. Dagan ba? Tabang na to, mapa. Ay, kisisinan ka. Bukay ka. Kisisisan ko na yun. Para mo na namin yun. Sabi siya ni. Nasa po kayo nila. Uy, di mo takakarog. Video ko lang ng wapo. Dres akong umigil. Na, wak na. Patay ka. Hala si mama. Ang silig. Asa naman to? Ay, Hey ma, good morning. Asa imong mga igsuon? Na ito, gado. Ana mo nilungag? Yes, mother. Oy, sa'yo bagay ko ni mata. Ganina. Alam mga alas 5 ni mata na ko kay balob. Kung sa'yo ka nilakaw. Para pag-uli naman na kay kanon. Silang kuya ito. Si Redlog email lagi buhat niya. At sige ragduk-duk sa cellphone. Ako yung taondri. Ako yung nanglaba. Ako yung nanghugas. Ako yung naglungag. Ako lang tanan. Kapoy na biyak ko ma. An kay kaday? Ay uma. Uy, liwat biyak kay kunin mo. Kaya ko pa tamabi. Sige, tagaan tikaw. Oh, Salamat ma. hawiri na akong bag. Kaya ako adto na imong mga igsuon. Sige ma. Hey. Uy, sinday IQ gitaga kwartang mama. Hindi. Dugo budong yatang mama. Mga 500. Nasa tinod lang mo siya no limpyo. Alkanse tang. Kita bigat tabag limpyo ato. Kwarta oh. Sip bihana ni. Sip kinbuhangan ni. Nasa tinod biya kita binang limpyo. Sip kay na siya. Bitaw, padulong nas mama mga itag kwarta. Sige. May na po na ako'y pangload sa email. Bitaw. Ma, ay kwarta. Paghilom sagpakon ikaw. Hay. Sige ra magbulag impendere wala niyo tabangan na inyong igsuon. Si wala. Kami ganinang limpyo. Kami mo gusto nang hugas kanina. Paghilom mo. Sige ang bayuta ka. Bilhin niyo mga cellphone. Sige ra magdula. Ma. Magdula ibot adlaw ra mo. Di. Wala may 500. Sip kay ang bayuta ka, passive ka. Nga kami may nang limpyo. Ha? Sip kay bayuta ka mrag lamok. Paghilo mo. Balim bayuta ni tay. Pamauli mo sa balay. Bali mo hinagod ko Tubag dire. ron. Tay. Pamauli nga na naman may sugaran ma. Karan. Lakaw mo sulod sa balay. Bayuta ni. Panghugas mo dito. Ay ke, abi ng silhig. Magbunali na sila mga tapulan mong dako. Tindog mong upat. Mga wala mo yung mga pulo. Sige lang mga dulag ML. Good luck ninyong opa. Hindi ko ni. Nala na sa mama ron. Nagbayuta din ginala na buti mama ani. Isig nang budani. Atay ginayutan niyo. Initiation na po ni mama ang strap. Bayuta ni. Full blast sa butani may mahapla karong bayuta karon. Awa karon. Full blast sa butang mama ani. No.
Mahapla. Diyan nga ikaw. Tungod niya ikaw. Kita mahapla to. Bayutan. Ay, gaya akong bra. Ang karma mong kuoy. Pagkabukatan mo na ako. Tayo